Travel to Negros ta guys. Excited kayo? Bon. Hello. Day. Mat. Excited na kayo mo sakay barko? Kay karon pa ko sila kasakay og barko nga dako kayo. Unang tikhang. Lak kadako sa hawan. Hawan kayo guys. Harita agi. Mo na yung ganahan sakyan. Kaning dako gyud nga barko kay safety ba. Safety kayo. Ari gyud sa airlaps. Kaya makakitag mga view. Kita na kayo ang Sisilix. Hapit na ta musuong guys. Musuong na ta guys sa bridge. Yan. Yan. Bago kayo ang bridge guys. Wow. First time ever. First time ever nga nakasoong sa Sisilix Bridge. Wow. Wow. Hello Cebu. Ari ko magparkingan sa uno. Sa panahon sa nag-drive ako diri sa Cebu. Sa panahon sa truck van sa City Hall. Time check alas 4:35 at South Bus Terminal going Toledo. Ay, salamat. Nabot na gid mi sa Toledo. Time check alas 6:50. Toledo. Patulo na kita sa Negros. Time check alas 8. Wow, Negros. Yo. Oh yay. Hi Negros. Time check Negros alas 9:30. Hi guys. Naabot na gid sa Negros guys. Welcome to Negros Oriental.